just a short encouragement mga igsoon. Kung nanuktok ka karon og pultahan, unya kana nga pultahan wala gyud giablihan para sa imuha. Ayaw lang ka balaka, ayaw ka guol, ayaw ka subo, ayaw ka disappoint. Kay most of the time basta kana bitawng itugot ni Lord nga ang usa ka pultahan sirado para nimo. Tungod na kay nasay giandam nga laing pultahan nga inigabli nimo mas maayo para sa imuha. What I mean is kung ang usa ka opportunity nga imuhang gi purso bitaw, gipangandoy, gitinguha, wala nimo nakabot, wala nimo nakuha, wala na gitugot sa Ginoo kay naay another opportunity nga gi-prepare ni Lord nimo nga mas the best, mas maayo para nimo. Si Lord magud mga igsuon, ang iyang gi-aim para nimo the best gyud kay palangga kas Ginoo. So salamang kini kapag pahinomdom igsuon. Ampo amping abanteta. To God be all the glory. God bless.